Gipaimbistigahan na sa Davao City Tourism Operations Office ang nakanselang 3D drone light show nga usa sa mga aktibidad sa 86 araw ng Davao. Ano ang report ni Jandy Esteban? Ginaimbestigahan na sa Davao City Tourism Operations Office ang napakyas nga 3D drone light show niadtong Sabado, Marso 4. Kahinumduman nga wala mahinayon ang maong aktibidad nga kabahin sa Music and Arts Festival nga usa sa mga highlight events sa 86th araw ng Davao. Kiniunta ang labing unang 3D drone light show sa syudad nga gikahimanan sa mga Davaoenyo apan napakyas ug gikadismaya sa kadaghanan. Daan ang girason sa organizer nga Manic Lightning's Event Productions nga nawala ang signal sa GPS ug tungod sa uban pang technical issue. Already had our recommendation and that's still under the scrutiny and of our internal body. Then we will be coming up with our update as soon as we finalize the investigation that we initially conducted. Sa gipadalang mensahe sa organizer pinaagi ni Kat Dalisay sa GMA Regional TV1 Mindanao nga suportado nila ang imbestigasyon aron masuta kung kinsa o unsa ang hinungdan sa GPS signal interference. Sumala sa CTOO, kapin 1 million pesos ang gigahin nga pondo sa 3D drone light show. Ang pangutana, mabayaran ba gihapon ang organizer gamit ang budget bisan wala kini mahinayon? On process pa man ang ato ang papers. So wala pa tayo na so naka pa siya, on process pa siya sa ato ang procurement. Yes, so bayaran ba? Since walay after the deliberation, then we'll see. Ang selebrasyon sa araw ng Davao hangtod pa sa Marso 18. Hinuon gisiguro sa CTOO na dili na masubli sa ubang events ang nahitabo sa maong 3D drone show. And we'll make sure that the remaining events will be in place and we are closely coordinating to all events organizers so that katong nahitabo last weekend will not happen again. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.